daghan kaayong mga maayong pagtulunan nga gihisgutan karon sa atong pagbasa hangtod gyud sa atong ebanghelyo. Nya mukuha lang ko og usa ka topic nga murag related ani nila. Og kini mao ang know yourself. Kinahanglan makailata sa atong kaugalingon. Kay matod pa ni Kristo, basig buta unya ka. Basig buta unya ka, nya muagak ka sa laing buta, asa mo padong? Kanal. Basin unya og tinun-an pa ka, pero nagpaalig-alig kag tudlo, awa gyud mo'y makatudan. Ano? Basin unya og dautan ng imong kasing-kasing, nya musuway ka og pamunga. Ang imong bunga, ang saman, dautan. Mao na siya. Lingi ako no na imong tupad. Pangutan siya ing na kaila kanimo, ing na nakaila kanimo. Ay daghan kay rong wa kayo'y klarong pagilas kaugalingon. Daghang mga bana ang ilang hunahuna nga sila dili bana ulitaw mo nang luos lag panguyab bisag kinsay mauyunan, kinsay masikit halahikap, nalimot sila nga usa na lang ilang hikaponon ang ila na lang asawa. Kumusta mamong mga bana ron? Nakaila mo ninyo nga bana mo anang inyong asawa? Nasa ubang mga bana mura na lang sila og anak sa ilang asawa, magpapukaw, magpasulti, magpasugo, og dili gani pukaon, dili sugoon, dili yaw-yawan, di sad mo usab silang kinabuhi. No? Nasa mga asawa nga nalimot sad nga sila asawa sa ilang bana. Magsigi sa TikTok. Kisa may imong gipaibugan anang imong TikTok diha, magsulob-sulob anang mga short nga mugbo kaayo, medyo luod na rabatanahon. Nya kana bang magpasiksig maayo, unsa bang ka imong pag-ila nimo? Dalaga pa ka o asawa na ka? Kani ba mga inganani? Daghan sa drone nga mga ginikanan, wa kailas ilang anak, gatuo sila ang ilang anak, ilang maid. Sigihag kasaba, kusion, hapakon. Masig maparihatas Russia ug sa Ukraine. Nahuna-huna sa Russia, under niyang Ukraine. Niyang Ukraine sad mingon sad, independente mi. Gubaton ta ni. Sokol biya minimo. Ana no? Nya usahay ra ba ing anak ta? So, muna ayuha gyud pag-ilaha. Kamo nakaila mo nga anak mo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang klaro gyud kay na niya nga anak siya sa Ginoo, tas ang gamot. Tanawa di ba wa kay klaro? Pero believe ko squire tanan isa gyud. Ora sang tinuod. Anak siya lagi kaila sila. Ni isa rin akong kilid. Wa sad no. Kana lagi hanap ba? Hanap nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, misulti diri si San Pablo ngadto sa taga Corinto nga kana ganing ilhasad ninyo nga sa tiyang giingon nga dunay duha ka klase sa tao, ang madunot ug ang dili madunot. Nya kun ato nang isulob ang dili madunot, ang kadtong madunot dili na to mamatay, dili na to madunot. Mo na ingon siya isulob ninyo ang dili madunot. Magsige lang mong sulob anang dunot. Pasabot ang naasod sa imong kasing-kasing ba, basin og dili si Kristo. Ang naasod sa imong kasing-kasing, basig ang kanirag yung tao dinis kalibutan, nga kalibutanon, nga gikan sa abog, ug sa abog sad pauli. Pero doon na di ay dili madunot, nga mao si Kristo, nga gusto siyang musod nato, nya inigsod na kuno ni Kristo nato,
din ata madunot. Mo nang naingon San Pablo, kamatayon, hain naman ang imong kalala, hain naman imong venom, hain naman ang imong mupatay nga kamatayon, nga mapildi naman kaaning Hesus nga wa nay kamatayon. Pero importante lagi, pasudla ang dili madunot. Gikono, lingi agusab ng imong tupad. Ing naon sa may naasod sa imong kasing-kasing, dunot o dili madunot. Ngina, umutan na. Saan? Dunot. Onya, unsaon man pag-ila? Unsaon pag-ila nga ang sod sa kasing-kasing dunot ba o dili? Matod pa ni Kristo, ang tao magsulti ug magbuhat sumala sa sulod sa iyang kasing-kasing. Kanang sigig pamalikas, sigig kasaba, unsa man na nga mga unsa may sod sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Kusga? Dunot. Mayo. Kanang magsigi og ampo sa rosaryo nya mosimba gyud, mangumpisal gyud makasa, unsa may sod sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dili madunot. Bright kani siyang children da. Kanang gidikanan nga di gyud mga saba sa mga anak, magsigi ra gyud alagad, dili masuko, di magyaw-yaw, dili manugo. Unsa may sod sa kasing-kasing anang ginikanana, dunot o dili madunot? Kusga? Dili madunot. Kanang mga anak nga magsige lang tan-aw sa cellphone, sigig duwaan ng computer, nga di na gyud gani kamaong manghugas plato, di na gani hapit matog. Unsa may sod anas kasing-kasing, dunot o dili madunot? Dunot. Kusog-kusugag gyud tay be? Dunot. No, ana. Kanang bana nga di gyud mo tan-aw ngadto sa laing babay, anha ra gyud magsigtutok siyang asawa, nya anha ra gyud magsighikap siyang asawa. Unsa may sod sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Kos gabi gi? Dili madunot. Kanang bana nga luos lang tan-aw ng silingan nga mugbo kay short kang naigisi-gisi nya magsigtan-aw ng mga porn. Unsa man ay sod kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Dunot. Kanang asawa nga magsigi og pa-colors buhok, siging kiss-kiss kilay, siging pakita-kita ng ilang dughan o ilang pusod nga nikuyos na rabag sugod. Unsa man ay naa sila anang ay sorry kayo. Ako sa sa niya akong nahon ano ni. Ay na lang na. Hibaw na mo kung sa tubag ana niya. Kani ato na lang palainan. Kanang Kristiyano nga magsigig palit og slot para i-donate sa simbahan. Unsa man na siya ang kasod sa kasing-kasing na donot o dili madunot? Dili madunot. Yeah. So daghanang donot din him. Muna ing kadi untay napupo nga bunga, pero pila ra may mabaligya ani. Niya untay usa ka bakat nga tamatis. Purti man taning daghana, pero pila ra may mapili ani. Pulos-pulos man dunot. Pras na mo sa una ba? Isa pilay putos na imong mangga. Isa sinmil na. Proud ba kay mi anas una kanang sinmil ba kanang 100,000 ang putos mangga. Sus inigpo-po gipang lampinig man gipang ana man sa kanang mga piste ba. Ana, sus inigpo-po pili na po si imong mangga pastang buanga giataking mais lampinig oy napo na lang kabuok. Ang tarong mga nabaligyan napo na lang kabuok pulos na nga donot ug nganong na nga donot man tungod kay wa maprotektahin. Nya unsa may atong protection? Unsa man? Ang atong pagkasuod sa Ginoo. Suod gani kas Ginoo pasabot isulob nimo ang dili madunot, nya sundo nimo ang iyang mga sugo ug maoy imong hatagan sa imong paningkamot ang mga buhat nga Diosnon, di kasud ang yawanon. Muna know yourself. Kung anak kas Ginoo, nagpakaanak bakas Ginoo, gabuhat baka sa sugo sa Ginoo, nanglitan pare
Unsa may sugo sa Ginoo? Tigom sa kolekta o hatag sa kolekta? Kusga. Kay mayo, kamo kuno'y pangulikta, lalim ba? O mao ginay rules pare. Poverty, chastity, celibacy, obedience. Og buhato na nako kung aware gyud ko nya isulob ko ginang poverty, chastity, and obedience, mailhan na ninyo kay ngano man monindot og malipayon ang palibot. Pero ako ganing puy-an ang opposite, magdato kog maayob, kwaon ko ng tanang kulikta, tanang donations, isud ko ginas bulsa, aron di na ko mapobre, aron mahimo na kong rich. Nya kanang tanan dihang mo paraig-paraig na ko, tirahan ko gina, di na ko mag-chastity, kutob sa musakas kwarto, pasakon yun, luyahon yun hangtod ma. Ana, nya tanang isugo sa obispo akong supakon kay ako nay magbuot asa ko ma-assign pilay akong kuhaon bisag moingon mo pader wa na ko ikabayad aning misas patay moingon ko why misang patay nimo basta di ka kaabot aning 5,000 ako nay magbuot di na ko mosunod anang inyong kuan ako nay hari unsa may mahitabo dunot kay ta dinhi og simbahan dunot kay ngatong mga bangko, no? Ang ludhanan inigana nimo nang libkas ng kilid. No? Kamo ra bay nakadunot des atong lingkuranan. Hastas ludhanan. Inyo man sang yatak-yatakan na nangagaros na dihang mga kuanay mga ludhanan porting nindota na pasabot ang naglingkod diha dunot og kinaiya. Ana bang di mo amping bitaw? Napayuban niya, pamilin pa ng mineral water. Yang nanay COVID, patay may diring manglimpyo. Ano ba? Sa pasabot, dipindi kinsay sod sa imong kasing-kasing. O na, mahurot gani ning atong slat ugma, pasabot, ang naminaw day nako og nagtambong sa akong misa, mga dili madunot. Pero di gani ni makuhaan ugma, pasabot, dunot mo. Oh, na siya, dunot mo. Mag-anam ganin kabati ang atong parokya, kining atong palibot dinhi, pasabot, dunot ang pare. Tanawa, di ba? Magsige na nagyaw-yaw diha, gikan sa sekretary, ngadtos ko, sige nagyaw-yaw. Ngayon lagi mo dahi, suwa, gini ayo itong pare, ngayon lagi mo dahi. Siya mo dunit, ay, mag-dunit, kaya kanan na ito, ay dunit. No? So puhon mo sekretary dito lang na idonit ay speakers ayon lang mo dire kay sus wag ni ayong paria nay among allowance dire hapit di hatag ug di pa lang gyud tungod sa kaluwasan di ko mo serve dire oy mana na sila mga donot mo sana sila diyang uban na concert. Pero swerte lang ko kay ilhan man na ninyo kung dili donot ang nag-serve sa parokya ang pari smiling nya kung dili sa dunot ang pare panagsara na mo kusmod ang mga nag-serve sa parokya panidiin na ninyo karong taod-taod o kusmod ba sila gnaong kusmod kay gnaong pasabot ang pare dunot na no ana na mo'y konklusyon kanang pamilya nga ang mga anak hapit di mo tagad og tao dunot ng pamilyaha ngano man wa sila'y maayong relasyon naanad lang anang iyahay kaon iyahay tog iyahay duwa wa sila bay community life di ka maong managad muralagwa no manhid kana sang mga bana nga sige lang ditong inom sige lang ditong sugal nya siging pangabit ana pasabot ana ang asawa ana dunot mo na siya kay di lang gid unta dunot ang asawa ni kuyog unta nas bana sila untang duha mag-inom sila untang duha magsugal sila untang duha ang moadto sa kabit di bitaw di bitaw mao na siya gud kay usa na lang na sila ana mao na tan-awa gina ninyo nya mingon sa kadili pa diroy dili man dunot ang asawa ana kana lang yung banaha porti lang yung pagkadunota
mailhan na nimo human sa pipila ka tuig. Sama ni Monica, sama ni Santa Rita, o Kasya, ang ilang mga bana nga mga buangon kay sa sinugdanan nangatarong gyud. Una, mamatay. So huwatag mamatay ang bana, makabalik ba siya sa pagkatarong? Pasabot o mabalik ganis katarong, mao na nay final say nato ang asawa ani di gid ay dunot. Ana ba? Kay doon naman ko'y nailhan nga 45 katuig iyang gitipunan ang iyang kabit. Iya lang pag-aadtoon ng iyang asawa, basta palabhon siyang sinina, pangayuan iyang kwarta, pero tuwa siya gapuyo siyang kabit. Ang iyang asawa, sige rasag atiman niya, namatay gitong tawhana, nga nakapangumpisal, nihilak, naghinulsol, diha gid sa kiliran ang asawa, gatupad og ang kabit. Bitaw, diha gid sila sa kiliran, kay ang asawa, mualagad magis iyang bana, nya kay naa man sa dang kabit kay dito man gapuyo sa kabit nagtupad sila ang kabit nya kinsang asawaha ana dinhi makahimo ana na ugwa pulos pa mo dunot pag kaangod ato akong i-congratulate ang asawa pag human nako og kanibitang administer sa kanang hilog ak kanahibaw man ko sa history akong ginang asawa congrats ha. Yan siya. Nga naman, Father, luwas ng animal. So, tinuod ka, Father, maluwas na ko. Wa, hinon ni siguro, pamasin raning ato. Nahilugan man, hilak man. Pertimang pangayog pasaylo. Masin pa. Ana, kay nganong nang kapangayon, wa naman, bedridden naman, puno na mas diabetes, giputla na mas mga tiil, wa na, kay sakto patos tiil, lain na sa hikap-hikapon ato, nadunot namang tiil, nalimpyo ang kasing-kasing, so ayaw nyo huwata nga madunot ng inyong lawas, una pa ta maghinulsol, ato usang limpyuhan ang kasing-kasing, aron ang lawas, dili madunot. Manindog na ta mga dili dunot.